Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang Una-una mayudaan ang agyanan paingon dito. Taas ang katuigan nga milabay. Walo na katuig. Daghan na gid ang kausaban karon. Dili sa Mindanao. Naibaw kagid nga hinay ang development sa mga kabukiran dito. Matugo na ko. Pukaw ako kon duol-duol na ta. Walo tayo budugo mga salbahe sa isla nga to si Chisa. Si Chisa. Gihagan ko ni Chisa. usa lang kabutang ang pangayoon ko nimo, Andrew. Sa ari ko nga balikod binimo si JR. O kung makuha man mi og mga daotang tao, kinahanglang mawion mi nimo, isaan na namo. Ayaw kalimot nga nagpaabot binimo si JR sa isla. Lahi na yan dinukan do sinultihan ka kaniya. Nabalakan na siya sa unlakaw. Importante na ko niya. Isaan ko, Chisa. Balikod tigil mo si JR sa isla. O kunwa na mo sa akong magbalik. Pangitaon na mo. Bisan asang suuka sa kalibutan. Mitunod na ang adlaw, JR. Kita na lang duha din sa isla. Salamat nga niya ka na uban ako, anak. Dili na ko magbingaw din sa isla. Kanindutan ang sa adlaw nga mitunod na. Malinahon kayong palibot. Mauni ang gusto kong kinabuhi. Malinaw. Mauni ang akong gusto sa una. Nga kun magminiyo man ko. Simple lang ang kinabuhi. Malinahon nga kinabuhi. Uban sa kong bana ug anak. Pero, dili na mahitabo pa. Naminyo na ko ni Alex. Hugwa pa kumahipaw ko nun sa sunod na mahitabo sa mong kinabuhi ni JR. Nahadlo ko. Oh. Usa man ako naasilaw na. Murag pampot na. Pampot yun. Ang teleskopyo. Kuhaan ko. JR, ayaw gud paglangas anak ha? May pampot ka nagpaingon din eh. Nerang teleskopyo. Oh, akong teleskopyohan ang pampot ka nagpaingon din eh. Oh, dili. Si Alice kanang naa sa tubangan. Siya gid na. JR, kailan mo katago ta?
Ang bagay ipagtapok ni Andrew para emergency. Ako na lang hapon. JR, ayaw ka pagsaba ha? Kinala magkatago ta. Nanang isla. Nagkaduol na ko sa akong paboritong isla. Wow! Kanindot sa akong gipati. Sukat. Karon pa kumubating ingon ini kalipay sud sa pila na kabuan. Woo! Jessa! Ni anak ko! Ayaw gid paghilak ha, JR. Kinala magkatago ta sa pangpang. Ano bang miabot mo na si Alex sa ining isla ha? Di lang mong tapit niya makitaan sa JR. Dili lang mong ta. Doon na lang may salangop-langop sa pangpang. Ginoo ko tabangi ang taon, me. Ngit-ngit na yun. Ato tas payag, dali. Anta na suga, andama. Og si Carla. Unya na to'y kanaog sa pambot. Pangitaon ko nas Jessa. Payag. Tuwara dito napita ang payag. Oh. White tao din sa suit sa payag. Iwa ka na kumayong suit. Manita og butang nga. Oh. Ni ay higdanan. Oh. Ni ay dusters babay. Baho ni Jessa kling niya sa duster. Nagpasabot nga ni agad siya sa isla. Jessa! Jessa, gawas sa iyong gitaguan. Jessa! Gawas na lang dyan sa iyong gitaguan. Naibaw ko nga niara ka din eh. Jessa! Jessa! Kung namati man ka na ko ron, ayaw kahadlok! Ayaw kahadlok pagpakita na ko. Isaan ako nimo. Di nagyuti ka pasakitan, Jessa. Jessa? Jessa, please. Hatagi kong laing higayon nga ikapakita nimo ang akong buotang pagkabana. Jessa! Ayaw pagsapa ha, JR. Ayaw pagsapa. Kaya tingalig tunay magkapatid mo. Pero tingali maabot din sa pagpangita na to. Nga pang miabot na magkitini sa isla si Alex. Malinaw naman ang takay mi si JR din eh. Pero ni ano sa pinuon si Alex. Andrew, balik ka na, me, please. Ganun wa man ka mo sugot nga mamaway una ta sa pension house. Bibiyahe man kita gabi ing dako. Nagdali ka makita na mo set ka. Dili ba? Oh. Pero mas nagdali ka kay nako. Gusto ka makabalik dayon ta sa sugbo, di ba? Oh, busa. Dili mahimong mag-usig tag oras. Mas maayo nga mao na imong batasan. Kinahanglan magunitan na tuod nako ang shotgun. Ugma dayong adlaw. Ayaw na. Si JR. Nagatuwa pa sa kumbukton.
Ni araman din ako mabukad ang tent. Dool sa bapa din silang uplangom sa pangpang. May tagwali nagkapantay ining mga pangpang. Di lang mo musuro ining pahina sa pangpang si Alex. Uy! Saan ka na rin nila din payag? Okay. Kalma lang. Nakalarga ng pakbo. Mahay mo na kabuhian. May paglihok ha? Nausa mo ka, Alex? Ha? Huwag kaluoy na ko! Nga nakapahimo sa biya ka sa akong romansa, ha? Di ko maluoy og mga babae nga traidor. Dili man to pag-traidor ang ako. Kay daan naman akong kaila si Sir Andrew sa wa pa ko makaila nimo. Sideline man lang ka. Hilom niya! Di na ka nako kabit gikan ka. Ako na kang katabang. Usa? Uy! Sekretary ako? Unya, mahimo na lang kong katabang nimo. Ano siya man, di ka masugot? Kay paano talang kas dagat? Sus! Kawa pa yan ni mo'y kasing kagol, uy! Alex! Babae good ko! Angay ko ni mong trataron og tarong, uy! Kay babae ko ng akong inahan! Hilom na. Basta imo inan, babae! Hilom! Ay. Pagikay na. Doon ako'y pangitaon din sa isla. Kinsa man? Ako asawa, Jessa. Jessa? Patay! Naibawas siya nga niya din sa isa sa Jessa. Kun ba ko na? Niasab din si Sir Andrew! JR, di lagit ka magsaba-saba, anak, ha? Dili ta mabiya din sa pangpang kung dili si Andrew ang moabot. Salamat nga wa ka maglangas, anak. Saan naman kayo nahitabo ni Andrew siyang lakaw sa Mindanao? Dako nag-ausaban ka ng Pita. Kinala makaabot na ta sa suba nga giingon nimo nga posibleng nabinda nimo sa akong shotgun. Doon na lang ta. Pero, walong katuig na kalabay. Nausap na ng Depito. Minagkot ang mga kahoy. Kanang bungtod sa layo na laya atong gahid. Paingon sa direksyon sa suba. Gipusil ta! May mga rebelde pa naghihapon ng Depito. Agar ko tingali ng mga kauban. Diya ka lang. Ditong Depito, bubalhin ko dito. Patyon magtigalay ko di mga tawa na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!